Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Sa pagpadayon sa Senate Blue Ribbon hearing kalabot sa maanumalyang flood control projects, giapil sa affidavit ni former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ang mga ngalan nila Senator Chis Escudero, former Senator Bong Revilla o former Senator Nancy Binay. Sumala sa iyang pagpangangko na nakahatod siya og 20% o kapin 160 million pesos gikan sa 800 million pesos na pondo ngadto kang Maynard Mu nga gituohang duol nga kaabyan ug campaign donor ni Escudero. Iyang gipasabot usab nga si Engineer Henry Alcantara ang nakakolekta sa 25% o kapin 125 million pesos nga iyang nadawat ug iyang gihatod sa balay ni Revilla sa Cavite. Sa laing higayon, si Alcantara sab ang nagkolekta sa 15% o kapin 37 million pesos nga iyang nadawat ug dayon gihatod sa balay ni Binay sa Quezon City. Ang maong mga butang gipasangan kuno nga naglangkob sa dagkong transaksyon na konektado sa mga proyekto sa flood control nga giimbestigahan karon sa Senado. Gipasalig ni Escudero nga dili tinuod ang pag-among kaniya sa flood control anomalies ug mopasaka siya og kaso batok kang Bernardo. Samtang gipanghimakasab ni Binay ang aligasyon ug miingon nga gigamit lang siya aron malihis ang atensyon sa tinuod nga angay manubag. Gilakip na pud isip protected witness sa Department of Justice si Bernardo. Apan gikaruhan ni Justice Secretary Boyong Remulla nga ilang i-evaluate pa ang affidavit ni Bernardo nga gipresenta sa pagdungog sa Senate Blue Ribbon Committee karong Huwebes, Setyembre 25. Lakip-sab sa una ng giila nga protected witness sa DOJ ang magtiayon nga Sara ug Curly Discaya ug ang mga former engineer sa DPWH nga sila Henry Alcantara, Bryce Hernandez ug JP Mendoza. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.